Langkoy po. Ayun. Abo. Ito po. Abo po, oh. Yan Maganda. na lang din ng abo. Yan sa bawan yan. Yan, gusto ko yan abo. Yan. Ay, ako. Sige na. Tignan mo na lang yan. Ano, sige na. Basta, gusto ko darakula. Yan. Kakadating lang. Kakapisal lang yung ate. Taga mag-aras ang nagsisataan. Ang dakula pati ang abo, oh. Labas. Mahi man tina, yun na lang. Gusto ko rin na kilo. Ano po? Pero, Kulang pa. o na 7 po. Ano ako? Sige na. Diba ang presyo kaya? Maarabot ko lang. Baso ng maray.